Nadawat na sa mga nasunugan sa barangay Giso, Mantawi City ang financial assistance gikan sa city government samtang pagsugod sa klase sa eskwelahan. Ayan mapiktuhan kay gihimo karon silang evacuation center. Ang report ni Nico Serino. Nadawat na sa mga fire victims sa barangay Gizo ang financial assistance gikan sa city government. Gihimo kaganiha ang distribution sa tag 10,000 pesos nga ayuda sa mga house owners ug 5,000 pesos usab sa mga sharers ug renters. Nangunay sa gihimong pagpang-apod-apod ang mga city officials. Importante lang nagkatag ng assistance na mauna na Sa talaan sa City Social Welfare Office, 91 ka mga pamilya ang apektado ug moabot sa 355 ka mga individual tanan. Anaagi hapon sila miistar sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School. Matod sa principal, Agosto 2 matapos ang 15 kaadlaw nga pag-istar sa eskwelahan. Maapektuhan unya ang pagsugod sa klase apan andam sila nga mag-modular learning una pa ang full face-to-face classes. Sa kasimana nga dili magklase, ang mga bata is modular, ang kinder to grade 5, na may grade 6 nga among i-face-to-face. Kaya ang kato nga classroom dito nga area, wala may nigamit. So kato lang, grade 6 lang ang mag-face-to-face. Nico Sereno, Balitang Bisdak.